Gipangunahan ni Vice President ug DepEd Secretary Inday Sara Duterte ang pagsaulog sa National Teachers Day sa Butuan City karong adlaw. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni James Paulayap nga manukad sa Butuan City. James? Yes, Sara, gihatagan o gibugaton ni Vice President o DepEd Secretary Inday Sara Duterte ang kamahinungdanon sa mga magtutudlo sa kalambuan sa nasod. Samtang nagpasalamat sab siya sa dedikasyon sa mga magtutudlo aron nga mahatagan og maayong edukasyon ang mga kabataan. Nagkatapok ang kapin 4,000 ka mga magtutudlo gikan sa Department of Education Mindanao Cluster nga gilangkuban sa 5 ka mga rehiyon sa Mindanao sa Father Saturnino Orius University, Morelos Campus sa Butuan City. Aron isaulog ang National Teachers Day, kauban si Vice President ug DepEd Secretary Inday Sara Duterte. Sa iyang mensahe, gipaabot niini ang iyang pagpasalamat sa mga magtutudlo sa ilang dedikasyon sa trabaho ug sakripisyo aron mas mapatasan pa ang kalidad sa edukasyon sa nasod. Giagat sab niya nga mamahimong matatag o lig-on ang mga magtutudlo taliwala pa man sa mga kalisod nga ilang nasinatian. Today, as we celebrate you, we also acknowledge the challenges that you face. Teaching is not an easy profession. It requires patience, dedication, and a genuine love for nurturing young minds. Dugang niya nga gipaninguha sab sa DepEd nga mas mapagaan ang trabaho sa mga magtutudlo pinaagi sa pagtanggal sa kapin 50 ka mga administrative task nga naka-assign kanila nga sumala sa Vice Presidente wala nakaalayon sa ilang trabaho. Ginaplastar na sab matud pa nila ang paghatag og 30 days uninterrupted rest sa mga maestra aron adunay panahon sa kaugalingon ug pamilya. Gipahinumduman sab niya ang mga magtutudlo nga patasan pa ang ilang mga pasyensya, ilabi pa sa mga bata ug ampingan kini. Ilabi pa nga gisalig sa mga ginikanan ang ilang mga anak kanila. Kinihuman ang insidente sa giingong pagpanagpa sa usa ka magtutudlo ngadto sa iyang estudyante nga may resulta sa pagkamatay sa maong bata. Sumala sab ni Senador Amy Marcos nga mitambong sab sa okasyon nga aduna nay lakang ang Senado aron matagad ang mulo sa mga magtutudlo. Sara, pasalig sa Vice Presidente nga aduna pa daghang programa nga ilang ilatag alang sa sektor sa edukasyon sa mga mosunod nga tuig. Kini alayon gihapon sa matatag framework sa Department of Education. Sara? Okay, daghang salamat James Paulayap.